Department of Agriculture Region 10 naglaom nga sa mga mosunod nga bulan mudaghan na ang supply sa humay nga moresulta sa pag-ubos sa presyo sa bugas sa merkado. Bureau of Plant Industry 10 gipaniguro sab nga walay hoarding sa bugas sa rehiyon. Ani ang report. Base sa projection sa Department of Agriculture 10, subay na sab sa ilang ginahimong pagtuon sa mga local farmers sa tibok Northern Mindanao. Dako kuno ang posibilidad nga mukanaog na ngadto sa normal ang presyo sa regular o well-milled rice sa mga merkado sa Region 10 sa mosunod nga bulan. Ilang gilauman ang daghang supply sa humay pagtungtong sa Oktubre. Sanglit sugod karong Setyembre, hinay-hinay na nga nakaharvest ang mga mag-uuma ug taas nga bulto sa harvest season sa local farmers karong Oktubre nga ilang ginalantaw nga mudaghan ang supply sa humay. Sumala sa DA10, makabot na ang supply sufficiency nga moresulta sa pagbalik sa normal nga presyo sa bugas. Until the end of the month, until December, sa local palay production nato, natay 113% sufficiency level sa local production. So dili na nato masinati nga musaka. Kay gawas aning local production, naapagyoy moabot nga imported. Gidugang sab sa DA10 nga ang sagunsong pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo dako sab og epekto sa pagsaka sa presyo sa bugas. Ilahasab na matikdan nga ubos ang produksyon sa humay sa bulan sa Agosto, hinungdan nga minus ang supply. During those times sa bulan sa Agosto, nakita nato nga ubos yun ang atong local palay production ikumpara sa atong consumption sa tibuok Northern Mindanao. Gibutyag sab karon sa Bureau of Plant Industry 10 nga sa sagunso nilang gihimong inspeksyon sa mga registered warehouses ug bugas sa rehiyon, wala sila'y nakitang naghurding og bugas. Matag semana kuno ginalibot nila ang mga bodega aron masigurong naglihok ang bugas ug walay nagpundo sa bodega. Sa ilang ulahing monitoring gikan Setyembre 9 hangtod 13, moabot ngadto sa 8,107 metric tons ang bugas nga misulod sa mga warehouse. So with that, nagya po tayo mga distribution list kung asa nila ni paingon ng mga distributor, so store. So napot tayo dita lang. So basic condition sir, hoarding. Para sa ako walay hoarding. Ginaplansa na sab kuno sa BPI ang posibleng partnership ngadto sa mga LGU aron mahimo ang mas paspas nga inspeksyon sa mga warehouse sa bugas, labi na katong mga wala na rehistro o illegal nga ga-operate. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.